Unsa na la? Nimo lata ba unsay imong taguran? Mas unimog tubig. Dayon ang kani siya imong kuanan og medisina. Kahugad medisina kay kaunon man sa mananap. Imo nag ikatag ilinya ba nimo? Imo Na. tagon. Mm. Unya imo nang kuan gamay nga yuta, itik-pitik ana para matabunan dili dagko kanang pino kayo. Takluban imo kanang dahon. Ini ka 3 days imo nang sulayan og open og natulok ba siya gwa ba? Pero pwede ram na isa buwag, di ba? Kana na. Kung sample pa na. Sample na di mo tulok pa ba? Ah, okay. Kana lagi kay dugay, adi. December pa man 2024. So ako na lang ihatag dito ron. Pwede na gini ikuan dagon. Ipugas ba o i-spray? Oh, ako nang ipatagod. Tag sa kapunuan. Mm. Pero kay di man kayo ni mo dagko, ramgo. Labing dako anak kadang. Nakita makanan dagko diha. Nga dayulit. Ani na siya kalagyo oh. Mm. Ambot sa ipugaw ila siguro ng tudlingon. Ha? Ana. Ito puro man mo pariyabaan ni. Mm. Dugol pa ga, na. Dugol pa gani. Dugo lagi kay gagmay man ni. Ano? Kani dugol oh, kani nguna ni, duol kani oh. Na kaduula. Kana. Anong dagway ni? Pwede dagway ni tigniton niya ipugas. Mm. Pag manulok na, pwede na sigurong balhinon. Itagod lagi sana. Ipatagod ko na day. Taguron? Na direksyon diya. Wala pa. Pero kasagaran na Direksyon ni, oy. Ramgo. Akong tanaw na. Kana 20 kuan ra ba na? 25,000. Pila? 25,000 ka seeds. 25,000 ka seeds. Pila ka adlaw? Kuan. Pila ka bulan na harbison? Taod pod. Ibig kalaya man siguro na. Mm. Ug malaya na ba? Pangito na siya. Oh, coated Pariha og buwan. with fungicide naman din eh. Pariha og ahos. Lagi. Pangito na siya. Ha? Pareha na ni. Coated na din eh. Ako din yung dalhon nga. Isa bulak na gano'n. Oo. Ikuha na sa ipatagod sa ako ba? Oh. Pwede taguron. Ipatagod lang siguro na ako, no? Kay sayang man eh. December. Sama na. Naon yun. I-try ka na, ikausi ka na. Mm. I-try lang ba? Suwayan na. Nananong man na dito, God? Gano'n sa ipugaw, kadagana. Sana, ayun naghirap ti, butang na diya. Dili na use, para na siya spare.